Hi guys, sa pisanlin inyong tanan, kadong may mangsimba, alas 2 sa mga simbahan. May kasimba ganyan buntag kay one man. Minjagadyo pa si Junjun sa kanang tricycle kay ni Hijus ang kanang ligid. Dako kan guys, paypay da, buli. Kirang kainit dagto. Ganing kay ni lamdag nagkanang panahon. Wanay kanang kuan. Simba sa ekonomi karijit kay si mama na anad man dyan na siya kada Domingo mo simba, pero murag uwan pa siguro ni kay alimuot man kay kanang alinsangan ba alingiing ang kanang kuan panahon kasi lang gihuwat alas 2 ang kanang amuang simbahan. Hi guys. Okay. Feeling, guwapo. Pogi ko na siya guys. May tao pogi, dyan kaya tumang nabana. Kasi kung di natin nabana, di pogi. Ayos ah. Ba't nabana, pogi? Oo, siyempre. Yeah. Nabana dyan, kay pogi man. Ano yun? Pagubag-loo? Tanggalit na, kaya nalimuta. Ang motor. Diyan tayo. Ha? Yawi. Nasara na? Ako rin mag-lockdown eh. Yung bidri na to, grabe oh. Ha? Pangita ni Miko yun. Asa na siya natog? Ha? Nadiha? Sinirap na, hindi kong trabaho ko diyan na siya, wala siya mulakaw. Narabay kawanan rabaming koy, nakadiha. Ayun, kita na dyan ako ulit, daga na pulot siya. Akong ko lang kayo mag-init, kuhan sa tindahan. Dawa kong kapit. Mo bundak paniuwan karang kalimuot. Bulan gini. Awa na mga parking. Nakanak patay rong Domingo ka. 5 kabuok. Kana ganis mama dito, gawnauna na haras mama ka. Hindi man na magsugod kay mapamay pag-awas sa mga misa man sa patay launa. Secret millionaire. Para secret millionaire.
lang kasi magbagting sa ano? Siyempre, bago naman pa. Bago na. Gawa ng butong biyo. Nasa yung butanganan biya. Dollar ko dilang butong. 35 isa. May klaro. May deliver laging butong mayon ka. So, may klaro. Kung man ako makitdan ni si Dani, akong diretso ko kadto. Akong inom. Saan pagsagbot kang nabagyo? No. Busa ka kaglubi nga punuan mag-usig-usig. Isang video. Oh, magic. Ha? Pisa magic. Pizza magic. Lagi-lagi mas dila. Yan nagawa kay kwarta, tiguman na kay gawa ng kwarta. Nasaan kay kwarta? Tiguman na kay bantay, ni gana nakuha ng kwarta, di ka mga atak ha. Buwang. Buwan ako akong bantin. Papalit na siya kuwanat. Yan. Buwan ako. Okay, tiguman kay mga nakuha mga kwarta na kay katag na ko. Pilar ba na nga hot cake? 20 pesos. Pagkakita ako mata. Bakit Huwag ka rin rin mga pip. Kabli man rin. Kabli siguro rin. Kapit na lang ron para ugma magkulay na lang tas mo ang buhok. Abre man ron kay. Ano ba na kayo? Wala na sara-sara kay. Kailangan man ako. Maragi man na magsarados rin eh. Paring Rene, kinasarado sa paring Rene. Pagupit ko rin siya itaas ninyang buhok. Hamburger, oh, paborito ni hamburger. Ano po ito? Ayaw, pagkupin, sabi, hindi na ko makita sa mirror din. Sinawag ng wifi eh. Ano, sara-sara lagi. Abli ba? Meron tuwat. Pasensya ka. Pagwapas mama to ano pagupit. Taas na ko na siyang buhok. Yes mama kaswayog ta sa buhok pa sa kad. Sa una. Tanong pa. Asa taman. Star, Sa nag-eskwela pa mo ba? sa bukoy. Nga nung manaron nga buhok. Puro na naman nilaki. Aron. Ako na kami. Mana? Ang gali ara. Kanang please tulo na kung kinanglan pag akong ilayin na ito kong blaw. Galing yung mahal pa no. Mahal ko. Basta bago pa ng abri mahal mangyod na. Kami, magas ka lang magpagupit. Kailan gupit. Huwag paglaki. Minsa ka na sa binilid. Paghiro, tabok ang saklo araba.
ma'am? Ah, Kaya mga sa una ko. May special mo ka mo rin sa Ay, nana, yung look, yung mahal. Kaya to. Karang Domingo manggot. Para sa tanana. dili nga mag-festival sa special pa man, importante malago. Gusto ba ka ng ikaw rin parang isahan, bayad ka. Mahal-mahal lang. May problema ng ikaw rin gusto isahan ka. Gusto bayad ka ka. Mahal bayad din ka na. Ay, Kami ang sulot ko na labaw ko may ulap nila. Hindi ang trip nila. Transparent na pwede pero inana ay ito na ako. Nasa ng liwanag. Minsan pa layo mo na mag-inana ko sa tulog. Ingit-ingit ko yan. Mag-ingit. Mag-ingit na ko yan. Wow, ano yung nagkadugay man, nagkatuyo, magkamura, magkainuwa. Nagkaiba na sa. Nagkaiba talaga. Ano ako magpuwason? Hayag ba ang pananaw? Hayag ba? magbuot dahil hindi nila puwasan. Mau sudah dong. Katawan, milih ko ang dapat pinakita. Asa? Sa tapit, salamin. Kita, yung nakikita yung parang tao.
mga tao Domingo laglaag. Liberty siya pa sir kita dali nagpatulong. Dapat din sa Liberty tapi no. Sana prato awan minor siya kay ni kasugab delikado ko dapat diri na sa dapat minor. Liberty para makita na nagpatulong ba. Mingsod na bakas mingkoy. Wala na dito. Wala na dito sa mingkoy. Very good man, nahurot na yung pagkaon. Wala ni muta nang imuha brown eh. Mang pagkaon. Ha? Napa? Hayad-hayad man. Si Mikloy. Natog si Mikloy kasi dyan igdaanan ka. Natog. Tapos siya ang second floor natog. Ha, magsusi na dahil susi. Nagtaap na lagi sa'yo. Namunga na ganini. Diyan ni bunga dan yang gikawin. Kasi namunga din na. Prutas man eh. Prutas na siya? Di na sa bulak. Prutas ni. Prutas. Mulberry. Mulberry. Namunga na ganina. Wala ka sayang ko. Sa kupo na diya sa puon. Watay mahimo. Sa kupo na diya sa kanina. Watay mahimo. Kaya di man natong juta. Kili din dito. Ngigi na po daw. Kung asa ra kutob gamitin, wala tay mahimo. Di man niya ato. Gamiton. Hindi mo yan. Sa kupo na sa bibig. Di kami bitaw. Kung na ako ka na ibil na badag tubada na. Maluag-luag lang gamay ka. Hindi mo ani din niya umuto. Atay, gignan manoong ko. O sige, paghatag ko buwang ko. Ano ako mahatag sa... Yung ikaw, baylo mo. Ikaw tagiya. Ikaw man ang sagot ka. Di, alang-alang di ka musugot na kanang agian magkugtaw. Di, ikaw masagot ka. Musugot ko. Di ka Kagian magtaw. Huwag ka masagot ni paano dito. Sing gibutang sa iyong likod. Gamay kayo. Ay, sa dia. May kinin siya mong istorya. Pero sa iyang sitwasyon na sa masagot. Bot niyo. Abli na kayo. Wako yawi din. Usa mo ka. Wala, di anin ako. Ay, bilat sa inaha. Wala, gadi na. Nani mo? Karapay naglak. Pagtarong diyo, wala ba ilain yawi? Habi nang Junjun nagyawi. Oh, wala ba ko i-duplicate ka? Saan yung pagsuot? Puro punta rin yung balayan. Ay naman, des mingkoy o, di sa gikan. Pagsuot, wala na. Asang wala siya. Di sa kagikan mingkoy. Langgo sa iyang kanan-kanan ako. Wala itong yawi. Ito na. Kanang yawi ng tangag. Ibit sa ko. Ako na. Lord. Thank you, Lord. Ano mo namin koy nga pa? Pamudok-mudok man. Hindi na siya kita. Sa may problema. Medyo pas mikloy dito, naginanot na tog. Ikaw adyo ka matog, di ka naglalaro-laroy. Ha?
Sa ka naglaro-laroy? Ladura ba? Nakalat na mga gamit ni Junjun diha. Apo mahipos kay napay trabaho nun. Huwag pagkahuman-human. Sabadyan pas panahon nga. Gadakit at panahon. Medyo ganing itaga nung isa ka meter. Wala pa. Wa di ani ragudan ni tama di kagi tricycle. Gatos ka meters. Mo manggajid na ikuan isa ka meter manggajid yatag. Gusto ko yata kamu ba ilong sugot mo masa mo. Magansi naman pud sila og gila pang pasubraan. Mahal ba lang palit? Okay na ang ka meters. Hindi makabuot kay di man may tag-ija. Kagi ang